Mga empleyado sa DSWD Northern Mindanao nagpabilin sa gawas sa ilang mga opisina ato sa ilang lunch break kagahapon isip silent protest ug pagpakitag simpatya sa ubang mga public workers sa nasod. Ang buhatan sa DSWD Northern Mindanao ni apil sa ubang mga public servants sa Pilipinas sa panawagan sa pagpasaka sa ilang mga monthly salary. Matod sa Social Welfare Employments Association of the Philippines kon SWEAP nga ang kasamtangang minimum monthly wage sa mga government workers anaa lang sa 9,000 pesos. Gusto sa SWEAP nga isaka ang sweldo ngadto sa 16,000 pesos kada buwan. Matod sa SWEAP nga ang proposed monthly minimum salary gibase sa 1,086 pesos nga daily family living wage o cost of living nga gibana-bana sa Ibon Foundation ni atong August 2014. Aron makabot ang 16,290 pesos nga gitanyag nga monthly salary, ang 1,086 pesos i-multiply sa 30 days ug i-divide og kaduha. Si Zosimo Butil, SWEAP Northern Mindanao Regional President ug Vice President for Mindanao, nibutyag nga ang sweldo usa ka pinakaunang requirement alang sa local governance. Dili nila mamahimong pasakaan ang ilang serbisyo kung gipanggutom ang ilang mga empleyado.